Kanang pista meron dito sa ubos. Kay nganlan na mamista ta. Kinga di ba di po di pista diri. Nakantibas man ni buok man kantibas sa pista man diri. Wala ba tayo handa? Yang importante na to. Nga wala ba tayo kwarta? Ato ta mamista sa lain. Nya makapakal ka dito. Eh suspakal kayo. Uy nganon di ako'y bahala niya. Dili ta magsunod. Kay haron nga di ta mahibaw-an nga mamistahay ta. Ha? Sige ko. Pero ay kabla ka og lisod ang atong daan kay klaro man kayo nga di na mo lisod basta mabusog na ta. Busog lagi. Nya kailangan ini kauli nimo. Ini kauli nimo di lang ko maadto. Pero kailangan ini kauli nimo. Dili ka mabuga. Ay, dili may problema pero og dili ko uli dayon nagpasabot nga nagkakaon ako unya apas na dayon kaya makakaon sa ka. Sige anak na lang mo apas na lang ko. Okay. Basin hubog na pug. Ah, dili ko mag-inom-inom. Eh, papa na mo good boy na kayo si papa na mo wala na inom-inom pa may tabo. Sige mulakaw ka o di. Di mulakaw ko pero mao na to tong sabat ha. Sige. Unya og pananglitan gani nga mangita si mama nimo. Eh nga nga wa ko kay mao pero ang plano na to muapas ra ka kay kita ran duha mamista. Sige si bata. Sige na. May anak kay very good kayo. Liwat samahan, guwapo. Sige. Og dito mo uli, mo apas ko kay kibawon jud ko na madugay to kay hangon ra ba kay tong inom ra basos katong naungasos kato na lang di ka inom. Kay isod ra ba kay tungdan mag basin orog saag to. Nangay balay ay. Guwapo kayo. Naapagin bijikingan. Kunya na may bata. Pero way dagtong tao. May noon kay di kita manguwak kay bata rang gamay. Makakanta na, makainom pa, makakaon pa, mabusog pa. Minta gining mamista. Pero di tumapas kong anak. May noon kay ron dili gi ko ma-disturbo sa kong pagkanta o pag-inom o pagkaon. Atok may. Ay, ayo, kanang day. Kol, sa ato kol. Kanang pista ran rin sa inyo ha? Kol. Oh, kanang mamista ko kay kapag gusto mo may pista sa mga pero may kwarta, may handa. Uy, wala man diri si mama ug papa. Asa man di ay? Nilakaw kol. Aw, mahuwat lang ko niya. May bijukihan inyo na bijukihan. O kol. Kanang mahuwat lang ko niya debi niya. Diba kay mainom diha kay bukaw kayo. Naraman kol. Na? Narito. Aw, taga iko kay mainom ko. Okay ra? Okay kol. Oh, sige, salamat kay day. Igon sa ka ni papa kol. Sus, igampo ko niya day. Igampo ko niya magtagur kami. Magtagur kami itlog pihen. Dagham sa nimo pangutana. Ay, sige na pagkuha na dito. Ilimnon kay aron nga makainom ko kay uhaw kayo layo pa kay akong gigikanan. O kol. Ay, sige. Ay, sige. Kol. Ay, salamat ng taon. Makainom lagi ko. Napag-edukihan. Mangukap ko na. Kanta-kanta. Ngikit ka na. Tak, ganyan mamista tada. Dara ko lo. Ay, salamat kay day. Kinsa ganito yung pangalan mo, day? Ang pangan kol kay Trisha. Tricia? Tricia. Dili di Patricia? Dili kol. Tricia ra gyud. Nindot si kag panganda liwat kasi mong papa ug mama. Sige day, salamat kay dayan nya di ari lang sa ko. Mintras nga magpaabot ko sa imuhang papa ug mama. Kay ug maabot imong papa ingna nga magkatagur kami ha. Tig-ampo na ko siya. Okay kol. Very good nga bata. O nya. Diri na sa ko ha. Nya ikaw. Ito sa ko dito sir. Oh, nya circle karon sige na. Tapos tingnan ni mga bata, pagkaling bata, kamao gina. Kini kay gitaan bigay gusto kong paborito. Bahala dito kong anak dito. Dito siya maapas eh. Kita. Naglasa, magdinago ka kuntian tungod sa kagutom. Kagikan dito siya noong kumba. Dali na ba mahubog aning wati kaon? Nagdugay man si papa. Gutom na ra ba? Wa siguro tog kaon dito sa papa. Apaso na lang ko to be. Bakit na ba kani? Sus, ayay! Nara ang buang na amahan ay gahubog-hubog.
nakakaon na ba ka ni siya kay ako perti nagutuma. Adtuon na lang ako be kung nakakaon ba ni siya kay mukaon ko. Bata, wa pa wala papa o mama. Lasan tagiro. Usag butila. Kurot naman. Bita ni bulaya. Pa! Dugaya man ka! Kinsa man ka? Ano ka oy? Imuha ning anak. Oh. Nakakaon na ka. Nag-inom-inom man ka. Wala mo ko'y kaon kay. Wala may pagbalay niya. Bata raman dre gamay panimo. Ingon siya nga. Siya ko nung papa o mama nilakaw sa kay nangita pat kawilitson. Anya nahubog kag pinaabot. Oh, nabuk ko kay binlan man ko sa bata. Basta pati niya nga. Yung sining nga naning butilya ka ganibay. Red horse, di ka kay ba mo basa na? Ay, sus, mauna na. Wala na galain. Boy, Agoy, makuan imong tinai dira kay wa kay kaon. May kaon na ka. wala gani ko kaon kay wala tagbalay. Sus manguli na lang tapan na kay mukaon ta. May tana, mas mayo na. Nadali kay bawra ba nating lisura sa daan dito nawa. Sige. Nadali. Gagak ko. Di dali na. Nawa pag-inay lagi pa kay. Nawa nahubog na lang kag si pinaabot kay wa pa kay kaon ako bitin na ko. Alam, si Saba, paringa man ta. Sus wadi ka rin kaon po di ay. Wala ko mo kaon kay wa man tay kanonon. Alangan sad niya wala man tuy tawo dito ka ha. Wala gyud tawo. Saon ako pagkaon na. No. Problema na.